Maayong adlaw. Ako di ay si Renato Sulatan Jr., anak ni kanhi Vice Mayor Renato Roa Sulatan ug ni Maria Teresa Sulatan. Ang akong mga apuhan sa akong mama mao si Cinderella Sayanan Lambay ug si Flaviano Dalmasio Salientes ug sa akong father side pod mao si Quirino Mehay Sulatan. Ang sa iyahang mama mao si Pasita Samia Roa. Mga igsuon, ako inyong kanhi sangguniang bayan for the past 9 years ug nahimo pod akong SK Federation President for the past 3 years. Nakita nato nga sa kadugayon sa panahon daghan kaayo kita og mga problema sa lungsod sa Talakag. Mao nga naningkamot gyud kita pagtungha ug kinahanglan atong mamatuto ang atong kaugalingon nga wala lang nato gilimit ang atong kapasidad sa bukid. Wana nga nakahuman kita pagtungha sa elementarya sa Emmanuel Mission International School ug nahuman kita sa atong high school sa St. Mary's Academy ug nahuman kita sa kurso nga Bachelor of Science in Radiology sa Liceo de Cagayan University. Ug kana enough na ba nga mga kurso nga makaingong kita nga makatabang kita sa lungsod sa Talakag? Wana nga aside sa health nagpursue kita sa atong Masters in Development and Management Governance sa University of Makati. Mana nga kinahanglan isip isa ka lumad. Wala lang nato gilimit kung unsa ang atong pwede mahuman asa ra ta kutob. Ako pod gipanganak sa isa ka gamay nga baryo sa Sitio Imbatog, Barangay Lapo. Pagkapila ka tuig nibalhin kami sa Sitio Tinaytayan, Barangay San Miguel. Diin daghan akong tao na ila nga puno sa gugma ug puno sa paglaom. Pila ka tuig nibalhin na pod kami sa Barangay Mirayon. Tung una nga panahon madungog nimo ang Mirayon Region nga gubot, patay dire, patay dito. Ang tawag sa amoa nga naa sa bukid, mga gali, ignorante. Mana nga niingon ko sa akong kaugalingon, maningkamot gyud akong magmatuto sa akong kaugalingon nga dili ra mitaman dire. Dili ra kami lumad. Lumad kami nga naay paglaom. Lumad kami nga naay panglantaw. Dili lang sa among barangay pero para sa lungsod sa Talakag. Mao nang sa tuig 2016, misalmot kita sa politika. Mao kana ang unang termino nato isip isa kakonsihal sa lungsod sa Talakag. For the past 9 years, atong nabati kung unsa ang mga problema sa atong katawhan sa lungsod sa Talakag. Atong na sinati nga kinahanglan maningkamot kita para kanila. For the past 9 years, nalibot nato ang mga kabaranggayan sa lungsod sa Talakag. Nakita nato ang livelihood program. Anaa man unta kitay insakto nga salapi. Anaa kitay insakto nga pondo. Pero ngano dili man kani pakaabot sa pinakatumoy nga mga barangay. Anaa kitay ginatawag nga AX or assistance kani nga programa sa gobyerno para kini sa mga katawhan nga naglisod. Pero ngano kinahanglan man pila ka semana, pila pa kabulan aya nila makuha kani nga pondo kung moadto sila sa lungsod sa Talakag. Mana mga kaigsuunan ko, mga palangga ko, kung kita ihatag man gani ni sa kahigayunan sa kaitasan nga posisyon o kung inyo akong buligan, maghimo kitag People's Day kaisa sa isa ka semana nga diin ang tanan katawhan na kung naa kamoy problema mobisita kamo sa atong tunghaan nga ang inyong problema atong paminahon ug dili kamo muuli nga dili masulbad ang inyong problema kay naa man tay igo nga pondo nga para kaninyo. Ang kwarta sa lungsod sa Talakag, kwarta sa katawan, dili ka na kwarta sa politiko. Mang ang among tarbaw nga kani mabahin-bahin. Nakita pod nato sa kabukiran mga kaigsuunan ko, mga palangga, nga daghan kaayo estudyante nga gusto mo tungha. Daghan na ning kamot pero apan wala gyud igo nga personal, walay igo nga salapi. Naamang kitay programa sa atong lungsod, naapod kitay programa sa atong distrito, tag 2,000 kada sem, pero dili kani mao ang tubag sa kawadon sa panginahanglanon sa atong mga estudyante. Muana kauban sa atong pinalangga nga congressman kung inyong buligan, naagid kitay scholarship program, dili lang assistance nga kada bulan maghatag kitag assistance scholarship program sa mga estudyante nga nanginahanglan.
sa atong lungsod sa Talakag. Mangita kitag estudyante nga mga honor student nga puhon atong hatagan insakto nga pondo kung kinsa katong mga estudyante nga mahimo nga doktor, mahimo nga abogado, mahimong engineer, ang lungsod sa Talakag mo ay muhatag kanila og pondo. And kung sila makahuman, naa kitay gitawag nga return of service, nga lahi na pod ang estudyante nga nanginahanglan og tabang ang atong buligan. Mauna ang programa nga gikinahanglan sa mga yano pero naay paglaom, naay panglantaw. Sama nako, isa ako kalumad, isa kanintibo. Pero ako naningkamot nga makatungha ug karon akong ginabalik ang tanan sa komunidad nga maningkamot nga naa na po'y sunod nga henerasyon nga mahimong lideres sa lungsod sa Talakag. Dili sa isa, sa duwa lamang kapamilya magtuyok-tuyok ang lideratura sa lungsod sa Talakag. Kinahanglan tanan pamilya ana ay katungod mahimong mga tungdanan sa lungsod sa Talakag. Sa kabukiran masinati nato karon ang lain-lain nga problema sa yuta, problema sa mga tao nga wala nakasabot kung asa modagan nga ahensya sa gobyerno. Kung naa kay problema sa bukid or bisag dili lang sa bukid, bisag sa lungsod sa Talakag, muadto kag abogado, magpa-advise, kinahanglan ka og pila ka libo nga kantidad, maistorya lamang nimo ang isa ka abogado. Pero sa atong grupo, sa Team Palangga, muhire kitag insakto nga abogado nga muay tutok sa mga problema sa yano sa lungsod sa Talakag. Ang gobyerno, ang lungsod sa Talakag mo ay musweldo kanila og tanan problema sa katawhan. May atong paminawon kung unsa ang atong pwede matabang. Kana tungod kay nasinati man nato kung unsa kalisod ang mga tao gikan sa kabukiran. Mo nang kinahanglan amumahon palanggaon nato sila kung unsa ang atong angay mahimo. Sa lungsod sa Talakag karon mga kaigsuunan ko, kung atong iapon o kung atong tan-awon ang datos, ana akitay mga ghost employee or gitawag nga monitoring. Walay igo nga trabaho pero gadawat kada bulan og sweldo sa lungsod sa Talakag na ay 800, almost 800 ka monitoring or ghost employee. Kada bulan ato silang gaswelduhan para lang sa politikal nga kalihukan. Pero kung kami inyong pagatabangan, dili lang nato ilimit sa mga monitoring, kinahanglan mo kuha kitag insakto nga mga consultant matag sektor, consultant sa kabatanunan, mga out of school youth, consultant sa mag-uuma, consultant sa mga na lumilihok sa simbahan, consultant sa mga edukado. Diin kada bulan maghimo kita og consultation atong paminahon ang pinakayano nga tao, kay dili nato kinahanglan ipugos kung unsa ang atong programa. Kinahanglan sa pinakaubos atong paminahon kay sila ang nakasayod kung unsa ang programa nga ilang kinahanglan. Mana sa atong lideratura, sa atong grupo, dili lang kita maglimit sa atong mga department heads kung dili bisan tong mga yano madungog ug atong paminawon kung unsay angay nato himuhon sa pinakaubos. Sa atong lungsod karon, hangtod karon, ang atong mga empleyado sa munisipyo naa gyapoy nagsweldo og 200, 250 kada adlaw. Sa karon nga panahon, maupabana gyapon ang swelduhan nga atong ihatag sa atong mga empleyado. Sila anang ningkamot nga mulambo ang lungsod sa Talakag. Ngano hangtod karon inana gyapon ang atong panwelduhan sa atong mga empleyado. Paningkamutan nato nga sa among grupo, sa among bando, dili na kana masinati sa atong mga empleyado, kay ang atong mga empleyado muay naningkamot kung unsang ilang matabang sa atong lungsod sa Talakag para kini mas madasigon ug mas mulambo pa ang atong lungsod. Busa ato silang palanggaon ug ato silang amumahon pinaagi sa sakto nga sweldo ang atong mga empleyado sa lungsod sa Talakag. Ug sa ato usab mag-uuma sa lungsod sa Talakag, nakita nato no dili lang ang Mirayon Region ang gahatag og mga pagkaon, bisan ang mga barangay gikan sa Liguron, Sagaran, Dagundalaon, Kusina, San Rafael, makita nimo no nga kada kaadlawon mobiyahe moadto og kugon para lang ibaligya ang ilang mga utan or mga prutas nga madala para lang mga buhi sila. Isip isa ka anak sa mag-uuma, kinahanglan mabati nila nga naagyoy programa kanila. Kani nga atong gitawag nga para sa abono
para sa mga support sa mag-uuma. Kinahanglan ato yung ipaabot kung kinsa ang nanginahanglan, kung kinsa ang mag-uuma nga atong hatagan, dili pinili, tanan mag-uuma makabati nga naay suporta ug naay pagpalangga gikan sa lungsod sa Talakag, gikan sa kwarta sa gobyerno, gikan sa kwarta sa katawhan, amo rang ibalik para kanila. Sa women's pod, muana nga atong nakita nga dili lang dapat isa ka organization ang mulambo sa lungsod sa Talakag. Kinahanglan ang tinuod nga pag-amuma ug pagpalangga sa atong mga kababainan. Kinahanglan atong itudlo kanila kung unsa ang mga programa nga atong pwede makuha sa lungsod sa Talakag. Dili dapat nato itago kung unsa ang pwede nato makuha sa lungsod sa Talakag. Kinahanglan mabati sa kababainan nga naa sila'y tingog, nga naa kita ihatag nga livelihood program, livelihood training para kanila. Walay gipili, kinahanglan tanan makabati ug maka-feel kung unsa ang programa para kanila. Ug sa tanan sektor nga wala nako na mention, dili pasabot nga sa among partido, sa among grupo, sa among team palangga kauban si Engineer Earl Navarro, dili na kamuhatagan namo og pagtagad. Kay mao kana ang akong ikasaad ug akong tumanon. For the past 9 years nakita nato nga tanan sektor kung kita manggaling ihatag kani sa kaytas-an, tanan sektor sa atong komunidad, atong tawgon, atong paminawon kung unsa ang ilang gikinahanglan sa ilang sektor. Walay perpekto nga liderato. Muana nga kinahanglan ta og leader nga maminaw kung unsay angay ug kung unsay gikinahanglan sa pinakaubos. Muana nga dili mabalaka ang tanan sektor nga wala nako na lang na storya kay kamutanan among palanggaon ug among amumahon nga mabati ninyo nga anaa kami kanunay sa inyong loyo. Ako isa ka anak sa pobre. Muanang isa nga nakaaghat kanako nga modagan isip mayor sa lungsod sa Talakag. Dili tungod kay pobre na ako, wala na ako'y katungod nga modagan pa sa lungsod sa Talakag. Muana nga nabati nako ang kalisod kawadon sa atong mga igsuon nga gikan pa sa bukid. Mana nga wala man ako'y bahandi, wala ako'y linibo nga salapi. Pero kada adlaw kung imo akong pagastoryahon ug moabot ka sa akong tugkaran, dili ta kabalibaran kay ako isip isa ka anak sa pobre, nakabalog yun ako unsay gabation sa tao nga nanginahanglan pero imong balibaran unya naa kay mahimo. Mana nga hatagi lang kog panahon, hatagi kog isa ka tsansa nga mo serbisyo kanimo para kita ang mga yano makaingon. Mao kini ang tinuod nga serbisyo, mao kini ang tinuod nga gugma nga among gikinahanglan, ang pagpalangga sa mga yano. Mao mga palangga ko, ang eleksyon isa lamang kaadlaw. Pero kung kamo magapili og insakto nga leader, ug kung dili kamo mupili og insakto nga leader, sulod tulo na pod katuig ang atong pag-antos. Panahon na para kita mo barog. Panahon na para ang yano nga tawo madungog. Panahon na nato nga ang atong prinsipyo kinahanglan atong itindog. Kung dili ako, kung dili ang akong mga kauban, kung dili si Engineer Earl Navarro, kinsa pa may mo barog para kaninyo. Mauna kani ang atong panahon, magiusa na kita para sa Team Palangga, Team Nanaw kauban ni Engineer Earl Navarro. Mana mga palangga ko, aghangyoon ko matag sa buhata inyo. Natun-an ko hahangtod iman tagkalibog ko pagyapon ko kino sa igdapitan nyo, ko kino sa agsuportaran nyo. Pero yang kaw mahimo day hulagong humanga banwa humanga barangay hadi day maabot. Mga sulod ko aghangyoon ta inyo, labaw ong gyud mga duma ko ta konseho. Ako nakasinati nga oo, konsihal ko for 9 years sa lungsod sa Talakag. Pero kung dili ang imuha ang mahorya or majority sa sangguni ang bayan, bisang pag-unsa kanindot ang imong programa o plataporma, wala kinibili. Kay kasagara karon ang paminawon ang majority. Manang muhangyo ako sa inyong kasing-kasing. Ang akong kadaugan o kapakyasan sa akong uban, muraragyapog akong napildi. Buligi, tabangi ang akong mga kauban. Councilor Boreta, Councilor Pinky Tinoy, Councilor Sabang, ug akong manghod si Councilor Sulatan, Councilor Lumpinay, Councilor Dupende, Councilor Cabasa, Councilor Kabahog. Ug ako magahangyo gyud kaninyo mga igsuon para mas dali ang atong mga programa ug dili na kini agi og daghan pa kaayo nga debate.
ang atong pinalangga gyud nga Vice Mayor nga mo'y mohimo mo'y mo approve sa tanan nato programa atong kasamtangan nga IPMR si Ingrasyo Laguyan mga igsuon. Kung inyo kaming pagatabangan kutob sa pinaka ubos namo nga posisyon sama ra nga kamo nagiusa para sa bag-ong talakag. Mana og labaw sa tanan ang pinaka-importante nga away ani nga politika mga igsuon mao si Engineer Earl Navarro. Panahon na para sa alternatibong liderato, panahon na nga kita musulay na pod sa bag-ong lideratura para sa Distrito 1. Ang among kadaugan unya mawala si Engineer Earl Navarro sa maragyapon nga kami napildi. Akong gahangyoon ang matag usa. Pila naman kakatuigan ang kasamtangan nato nga mga lideres nagserbisyo sa Distrito 1 sa lungsod sa Talakag. Panahon na para sa bag-ong imahe sa lungsod sa Talakag. Panahon taon kanitaon pa man mga palangga, kanitaon pa man mga sulod, hudaon lain haotaw, hamakabarog makaitindog, mamaliyog maghangyo ta inyo, kadaugan taw, kadaugan day, kadaugan taw alan. Engineer Earl Navarro mga palangga. Ug sa ulahi moingon ako og mobilin bisag unsaon na balak og hangyo sa inyo kung dili gid ninyo kami ibutang sa inyong kasing-kasing og una-una, wala kami mahimo. Ang ako lang hangyo nga puhon damlag sa adlaw nga pinili ay andam kami mo serbisyo nga tinud-anay og puno sa kasing-kasing og gugma. Kay ang tinuod nga pag-angmuma ug ang tinuod nga kausaban sa lungsod sa Talakag anaa sa Team Palangga. Uban ni kami kanunay sa magbabaya magduma katakanyo alan. Salamat tungkay.